Oy, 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 oy. Lap! Ba? Pakat ako labi, kigutom ko lap. Unsa man pod? Pakat ako kay ulap ako ulap, party mis ko may gulap. Party na pod? Pakat na ako, luko si yoyo ko, no, sa magka, oy. Wa na kay kamot? Wa na kay kamot? Grabe kamot! Nakot fingers! Ako sa mga yung fingers! Nakot fingers! Kani ko kay asawa ta ka! Pakan na ako! Asa na mo dai ka humot na pug ka na pagwapo na pug ka. Mahumot ka ba? Kung namin masimhot mo ba ko? Mula ka ako sa barkada kay magkuhan mi, magjaming-jaming mi. Saan ka? Kada na pod, usar pa oras ang abot. Kukari si Yoyo is. Si Yoyo. Aw, oy. Ay, hatang na ako tananay mo. Saan man? Oh, kaon. Mari? Maura na. Kaon. Tagaan ka kwarta pirmi. Unya. Mara na ihatag ni mo. Kaon ya kaning kamot ay sig pili-pili. Sige rin dawat ni kwarta ni Edi. May pagkaon ako puro kanon ra. Magtipid ta, di ta sige kaon ng lami. Puro carbohydrates. Sorry, carbohydrates. Ato ko tabahan din sa bawang may hatag ko puso. Puro init mo kay kapulo. Init ako. Ha? Usa man jud mong kuan ni? Usa man kuwang na ko nimo? Wa na kay gana nako. Wa na jud, dawa na jud imong gugma. Usa na wa na ba? Sige naglakaw barkada, sige inom sindaan. Asa may mo time rin ako? Tagaan man tagag time. Uy, yung problema nimo kay dili mo dawaton og time. Mari pakaon mo na ako. Ana. Kaning kamot ya. Kapuya nimo. Eh, ikaw ba? Masige pa jud kagkuan. Ano? Oh, wala ka sulit. Ha? Ha? Agay! Oy, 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 oy. La? Di na kaon na? Right, Max, may katapat mo di. Eh, mga inana pag yun ka. Oh. Oh, naman lagi pagkaon lagi. Ay, napakot mo. Oh, sige, yan na. Oh, Grabe. Ay, lang pagkaon diya. Manito nagdan lang. Ito lagi. Saan ka naman? Grabe. Kuha naman yung kasakuan. Ay, karang katulo eh. Basta mag-dry max lagi, mawala gina. Kuha naman yung kasi pagmahal, oh. Inan bitaw tatanga. Dry max ta para magdugay at relasyon niya. Lami kayo, di ba lami kayo? Oh, ikaw ano sige sapot-sapot. Di mo oras ka ba kung mo anong gusto nimo. Mo ani kuwang na ko nimo ihatag na mo pero kadlaw. Hindi na naman ako kinahanglan ako kwarta lang. Ay, kinahanglan ko si mong gugma o karang palami. Nga para magdugay atong relasyon. Tila. Oh, sa dry max tatagal ka ba? Mara mo wala good, oh. Sabak diribi. Sabak diribi. Sibig sa katan? Ang ko si Impigan! We love Drymax! Kini ang Drymax capsule mga pare para na sa mga lalaki nga ganahan yung dugay ang relasyon. Relasyon. Mga couple ba? Mga Para kuya, magbaliktayon. Oh, kini ang adult food supplement siya ang Drymax capsule, alright? Usap ni mo Kung naapo tayo Dry Max Coffee Mix. Alright. Pwede na siya sa pang lalaki, pwede sa babae. Alright, kini ang Drymax capsule mga pare mapalit niyo sa Shopee, sa Lazada o sa Brigada. So Yes. natin ibutang diri promo code para maka-discount mo Para sa Shopee. maka-discount. Para sa Drymax capsule mo na siya ang promo code. Para po sa Drymax Coffee Mix, mo na siya ang promo code. Alright? So nagkikasalamat kanyo mga pare sa iyong suporta sa pagbanta sa mga videos na mo. Drymax lang! Salamat! Alright! Thanks for watching!